Kabalo ka, sir. Sa muang barangay, wala yung pinakagwapo dito ako ra. Mark, Testing ba kung makagigtarog mga babae dire? Ano ba? Okay. Mingon gid siya, gwapo. Ana ba? kaya anya ko nagwalay mo ingon. Aw. Bisag pustahan na to. O sige ba, pustahan kita. Kisa may ingon na nimong naong mura makagbaki. Oh, kasa. Pustahan na to para mabalaan na to. Sige ka. Dakoy 40. 40 ka, 40. 50 na lang na. Oh, sige 50. Sige, basta 50 ha. Good. Wala lagi mo ingon nimong ba ako lagi. Naalagi. Testingan na to. Talaga. Hala. Mudto na. Wala japoy lalaki oh. Lato, gwapo, mga gwapo sila oh. Pildi karon ako Mark og pagwapuhay. Kay abi nimo sa among dugo naglatay gyud ang mga gwapo. Sa dugo ra pod, sa daong wala. Mark, Ay, sus, balaan nino nato, kinsay makadao. sige. Basta igun ani ato agreement ha. Kung kinsay unang ingnan nga gwapo, say daog. Kakana pa mga gwapo. Basta balaan din nato. Giminusan ka na ko ani akong naong. Ay, sus, balaan na lagi nato. Sus. Ha? A few moments later. Ay gwapo. Oh, gwapo ko no. Wa na ne. Ako na nagiingnan anang bayot. Bayot nag-ingon ni mo. Katay ka dira pildi karon. Pero ang agreement ha, ang atong gikasabutan ganina nga kung kinsay unang giingnan og gwapo, say daog. Oh, So, wala na kung kinsay gipasabutan ng bayutan na maoy daog. mao lagi na. Ginan lagi kang gwapo pero bayot pod. Aw, pakita ka balo kisa natong duha. Magpasiksik ko. Na, yung insert. Aray, kung itlog na ipet. Kung tadlungon. Lah, nanadjud. Excited na jud kong makakilaw nila oh. Lah, Gapa. Kisa imong gipasabot nga gwapo, kisa namong duha. kanang isa ba oh. Ako na. Ikaw man. Oh, pildi ni Chon. Chon, meron mo? Nang nakayalo. Gwapo kayo siya. Yes, ako di ay. Yes, pildi ka. Kwarta. Money down. Money down. Wala tayo amigo ay ron. Gwapo, ingnan lagi gwapo, pero bayot ko kay ingon. Sa'yo mong ingon? Wala ko, ingon ko daog ka. Kana ba? Gwapo. Dali bagod gwapo. 150 oh. Kani. Gracia na food.